morning Philippines! Hanya kita sa Floppy Kugmo, ang balitang palpak kung namun problema kamu remusulpan. Ale, kinsa na nung buwan eh? Sir Rapi Kugmo, na manambong karon na ingon niya na direkto siya. Rapi, buwak. so bata pa mga ban ba edad? 15. Sige, pasulod. O, katon manambong, salod. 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 Apa biday? Wapa mo yan. Biday din mo day? 15? Uy, minor gini ni, minor. Kasi nagawa ni mo? Ako lang asawa, sir. Nasawa na niya karon si Rapi na morning suskit kay yung palis karon. Morning pinakagwapo pero ang lang karon kay girip siya. Mana nanumbong siya sa Rapi Kugmo. Kasi may na-rip ni mo? Ikan. Kinsa ba yun eh? Sige, laki-laki. Kaya maramang dugay ta. Sige na, Christine, ay pagilak-ilak Kaya Christine. pag-ilag-ilag lang. Alam mo kita. Ito na ipatawag ang kan. Nangarip pa rin. Si Rapi, ang nangripa na si Rapi, ang edad niya si Rapi Kugmo. 32. Ganito. 32 years old. Okay, pasunod. Sulod ang nangrip. Uy, naman na hitsura day. Uy, suruan mo. Kaya magaling. Pero 32 na siya. Medyo... Medyo na naman. Kung sa mga mister, ano siya problema na yung dirit man mo? Sabi, suko kayang kan nani. Mister, suko kayang Paris. Wala ako nag-girip niya. Ay, wala. Ingon siya. Ikaw nakabubuas siya ang kwan. Yung kaugmahon. Di kasi man mo pa grip nga anong bung man siya karon. O, dinagay ka istorya ni sir. Wala ko kabalo ko dani ko, kaya hubugay ko. Narik pa na ko ni wala. Kaya hubugi ko kayo ani sir. Kabalo ka, sir. Wala pa akong katilangan sa kumbada, sir. Ikaw lagi nakabubuas siya ang kaugmahon ba? Kabalo ka mister. Minor pa ang imong di kan. Pwede ka makasuhan na illegal pampam, not music. Pwede yun. So karon unsa ba yung decision nimo? Istorya, Christine. Ay, nasa bilang. Magpatiwas ka? Sir Rapi Kugmo, magpatiwas na siya. Okay, muna yung problema karon. Ngano nanumbong siya kay gusto siya magpatiwas. Kapila niya kinipiray day. Kaya naman ako, gusto ko magpalimang. Gusto rin siya magpaliman Sir Rapi Kugmo. Dami Hindi ko karon. gusto na. Ay, bagot, kaya mo na akong gusto. Kaya siya na akong bet, kaya siya nakabugas akong kaugmahon. So karon, gusto ko pagani ang bira nimo karon. Sir, kaya hubugay ko ato sir. Kabaluan to. Nagana Wala pa din na lagi. Wala ko nag-I love you. Hubugay ko. Wala ko kabaluan ni kung kausap pa kayo sa dili ko. Pwede ka mapreso kung gusto mo yung decision. Magpriso ko kayo sa mo. Gunda pa ko nga. At tawagin si attorney. Hindi manawat. Ano naman kasi ito ni Turkiya to? Sir Rapi Kugmo, manawag tang kang attorney Palpak. Okay, tawag kasi ato ni Parpa. Attorney Palpak. Ang dami kansay mo attorney Palpak ay ang bata 15 years old pa siya. Tapos ang nag-rape 32 years old. Lisod kini siya sa Palpak og ikaw unsa man ang imong ibanani sa iya sa Palpak? Unsa man gini sa Palpak? Kani nga kaso ni lisod gani sulbaron kay 15 anyos ug anak tira 32 anyos. Kani siya nga kaso ni siya matawag ni siya nga RE Percogon Market. Kani siya nga kaso ni mabagsagan ni siya og panghabang buhay dito sa City Jail. O usa pa kung gwapa ni siya di ni mapriso pero galimaw ni di ni pwede. Ingon na ni Sir attorney Palpak Sir Rapi Kugmo, ingon na niya napan. RE RBC Percogon Market daw. Okay, wala. Habang buhay daw sa mapiso sa Stigil. Pero kung gwapa ni siya, lisod kini mapiso. Pero pangit halimaw, mapiso git. Oo ba, sakto. Salamat Sir Atty. Palpak. Sige. Hindi po nakakuan siya. Tsaka man yan sir ang ato na ni sutulo na to ni. Ito na ni. Tapos na ni sa provincial jail. Oh. Sige. Sila na masutol ito. Sige mister, sige. Ito na mo. Okay. Okay, sige. Sir, kukunin ako sir. Ano mo ito? Sige. Ano mo ito? Salamat! Okay. Kaya po niya kaso ito na ito pang karoon. Ang nahawa to. Sir Rapi Kugmo, magpasalamat sa dato ang nang rep.
Salamat. Sulod mo, sulod. Sulod. Pasalamat Salud ko mo. mo. Sulod, bilingkod. Sulod lingkod. Ang girik, magpasalamat daw. Ano mo, pasalamat man ka, Kirik? Sige, ang nangrek, anong papasalamat ka kang Sir Rapi Kugmo? Salamat to na sa'yo kay ko na nabuga. Nagpili lang ka first honor sa akong kaugmao na yakong gikan. Okay. Thank Sige you na. kayo. Sige na, salamat. Dinner Katupudo, Philippines, ang atong bata si Rafi Kugmo. Maraming salamat. Thank you.